Apil kas vlog, nay. Hi guys, madung adlaw na tang tanan. Karong adlaw guys, dami pinja dia. Aron kuno nay, apil pagrukas vlog nay. Liya na dia. Apil na na musika. Hi kanay. Hi kanila dia. Hi. Hi guys. Is Aliana ra kahampuong kadyo. Ning eskwela kagapon day no. Ang iskuan ni Aliana kay Lunes, Miyerkules, Biyernes. Nay no. Day no. Dahil na tagapin dito ng panitan. Kung sa taparan palihog day ka, o katong lamig nga taparan day ha. Tapos ano tang sugo kayo sa putan naman nang magsibalik-balik og sugo. Nas ilam lababo awa. Pag gihatid na sliksik. Tapos eskwela. Dini mao ag isa di ay. Sagdi raman kanita. Kari na day. Dali ka lang pangutan ka kasi nga si mong ma'am. Maria Pitaisa. Aw mao gyapon? Di kang Ate Marilo? Pitaisa. Aw. Kay kubag no. Lain na. Day. Pitaisa. Kay kubag lain na. Isi hadlok si ipod. Pinjam na Bisaya. Naino, Bisaya ni Naino. Na. Mukaan ka dani day? Bawal ka dani nay? Bawal ko dahan. Asidik pa day ni. Ala, ingay bitaw doktor bin nga bawal kag tundan. Naika kayod. Wa gyapon pada ka og manok ilas sing nikah kay habag maghihupan. Anas lubi nga lubi ba para dari skuan. Para dari ubos. Pero habag-habag pa nang atong lubi. Patabang kong along gani. Patabang ko og dakep kay ningas kaya Mario nga pangdakpon kuno kay pangawatan ra masayang dagke na ra ba. Gilang ko apil itong mga hinangkan. Ang sunoy kayo nagkaroy. Nabiyo. Anong giuli mo ito na tunay? Mao di ay nagsigirag lingkod. Lingkod. Aray. Ngis yung Mario panakpon kay ipa-adobo ko na ito. Kaysa panguhaan ra. Na may damage of property. Wala na ba'y tao maadlaw o magabi kay sinong aloy ra. Pero nag-CCTV. Baw, gipalitan ba itong ating memory nga? Wa man nag-memorize una. Gipanguha mas mga karedog. Ay, sorry. Mau gapo klaseng Aliana te? Lunes, Miyerkules, Biyernes? Tinago day ingan. May damage gamay na. Ngani mo ko magpakpak upin dya. Naglipay ko ipakita ni Lexi gana paguli kay duha ka answer ni nga nagtaste kuno sila puros perfect ijang score guys ganan ko tanam kawas stress lipay gid ko ang gina mag-eskwela ko an tarong jadi ko makapasin-abisin siya. Kuti manipan kuag mata. Tari ko na tang tulisyo kun kuno. Ha? Ah. Kulituga. Ano man pa pindang daga may mata? Lupig pa may marites.
Apay pag ipapagkudugay tayo nang magpanglaba guys. Ang laba ko. Ang gunag mga sanin ng liksi kay grabe nagdabos agad ang labhonon. Kahapon ga ko kaluga kay uban kong Ate Monica. Ang laban na pag ko kay Sabado way klase mga huy Miss Bingbing. Ay nahurot pag among pangahoy. Nabito mga sanina dana ipanghatag ko na. Kanang nasa ko. Ila na pura migikan. Ano mo ang Bingbing dana arte to. Ato raman ang banji di gali Janet. Hag siya na. Tamis baka ni murag tamis di kay nag usa-usa man. Na okay na day siyang tami. Tami. Yan na! Dali agmanok day na day. So! Isa portahan palihog day nilagpot na. Naghilak si Precious. Adto na ko mag-upload ang ilas Ate Monica guys. Alis tutlong cam kay nakakonect na ko silang wifi. PLDT kasi nakadyo. Doon na ko uploadaran. Di na ko mudong o galisya. Hala, nakapagpahag naman eh. Nga no ka ni Saliana, di man matugog palis. Nanguha ba sila manggarang daghan ng hinog? Uy. Igan sama mis anak ni Upaw na eh. Ha? Sungay na bata? Agay, tagsika na ba mo? August 1 naman dahil ron. Liarag. Tiguan na ito sunod buwan. Nag-apaw-apaw nagtubig. Lami lagi tubig rong adlaw kay kusog ni agas. Yan na, pag nagtubig day. Suko na ron. This is my Redeemer. Ano na kayang uulamin na naman natin mamayang gabi? Nahuman lagi mong labon ng te? Nahuman ba po? Ginuog labhonon. Napalala mo na ginigin natin? Wa na kahangiran, wa na hangir. Nah, wa masyupiat taas. Di una nagkang liksi kay di mo suot og short. Hilak na gabi kay wa na kuno jay pajama. Di man suot og short. Tumboy man ka ng bataan na. Misi kaagbi ko.
Yan sana ning porma daan eh. Ning taya, day mo nay. Samok malagis tatay kan sa ning gawa sa Rolorto. Nahuman na, kuwag mata. Tilaw ka day? Oh, sang tamis lesson. Tamis ba? Humot malik ka, si maghilabtan. May kukulit ka. Sige na malik pag alkohol. Day. Tatay sa. Sige na malik pag alkohol. Tilaway, o tamis ba? Dari kayo pagkita kay mong naon. Kukulit ka. Iya lagi mong mama. Nga naman, sa mga ay. Tatay. Namagat kitang naon. Aslam kurut eh. Masayang na nanay, jadi ko na siya. Kasi ko. Bukan kapatid ko. Lami, may trisli ag asin, day. Tatay sa. Trisli ag asin. Namuot us naong Naliana. Asluman man. Kanta guys. Dito ang tilawan. Aslum ba dyan? Aslim jadi ay. Jara. Kagangin yun ha. Kaego ka imo. Dali kayo bagi tagaan tang naknak. Pare. Where is the moon? Lapo kayaro, nigo noy buntag. Bungkag ng la. Huy, kaigo ka. Tumba poste. Unsa ka? Huy. Wag ka maguno. Nako na sungkit. Hunter pa man siguro ko nimo kill. Hunter pa ko nimo. Hunter. Grabe. Bungawa. Amon. Nam dai sungkit. Oh, kay Injong mangga. Ha? Danak nagsugo. Hut don masipod. Kunang sungkit. Be, aritang naknak makaigo ba? Kapit ka. Wow. Isa Raquel. Stop. Ilaw, suka-suka ron. Ay, ito ana. Pantay na sus maigos noy. Hala. Yay! Nga boss, naknak ng suko. Salamat nak.